So, good morning mga day. So, it's Tuesday morning. So, as usual, no? Every day, ready to go to work na. So, let's go! So, muna siya mga day. Pagawas na ko sa highway. Grabe kayong ug-ug. Kay katuon kay among dalan yung tawon. Baso na maluoy. So, ano siya na sa highway. Pakusog tagamay para di ka malate. Kaya mo anak, pag-abot ko bin ako sa crossing kaya ma-OJ pag-stop, no? So, nagulat-ulat sa job ko nga ma-kuan siyang human para maka-go na. Okay, so, ano siya? Padulong sa City Hall. Doon na so gamay. So, mga duwan na lang yung kalikuan. Maabot na dyan po sa City Hall. So, nga na akong adlaw sige, no? Magdali dyan ko sige kay always yung kung gakalate. Ambot na lang. Ang ako na lang aning kinapunin kamuta nga di ko makapulo sa usa ka puna, no? Para dili na makadawat og love letter. So, mauna siya. Nana siya ko sa City Hall. Mauna among office. Among building. Ang legislative. So, nana ko diha. Fine, ina siya ko. Lipay kay ko anak, guys. Kay dili ko late. Kita pa. Anino nga video. Lipay kay sila, guys. Kaya wala ko na wow, I'm so happy. Kay di ko late. Lipay kay ko guys. Wala dyan ko na late. Salamat.